DXDC RadyoMan Report. Sakit pamalandungon nga daghang Pinoy ang willing mo gasto og thousands of dollars aron lang makapalit sa mga produkto nga dunay signature brands. Apan sa local brands, halos pangayoon na lang. Sama sa experience sa sikat nga Filipino designer nga si Michael Cinco nga duna kuno starlet og sikat nga influencers nga miduol kaniya for a customized outfit in exchange of collaborations. In short, for free. Butang nga nakapatandong sa iyang ego tungod matod niya, Pinoy designers are talented and hardworking ug ginahatag ang tanan aron lang makabuhat og usa ka obra maestra nga kaya makipagsabayan sa mga European brand apan nagpabiling undervalued and underpaid. Awhag ni Cinco kanatong mga Pilipino nga tabangan usab nato nga mapataas ang atong kaugalingong brand, lakip na niini ang fashion industry. Ug pahabiling mensahe sa fashion designer ngadto sa mga taong hilig magpalibre, what a wonderful life. Beautiful things in this world are not free. In other words, magbayad ka. So mga kasama, dili Sige'G Palibre ha? Bayad-bayad din pag may time. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMan, Juna, Sumbito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.